Hello, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga pita ninyo! Oh, yara. Kapita. Hello dahil sa atong mga kaigsuunan nga mga Tibo, Bagukbo, Atta, Manobo, mga ingana ba? Muslim, mga Mandaya, mga Bisaya. Diri sa around sa ato ang Pilipinas. Ha? What's up sa inyo mga amigo, mga amiga? Kumusta naman mo? Ani-ana si Boy Kunitil. Manghatag sa inyo og kape. Gago! Dira. What? Ayos kayo. Nanghatag si Boy Kinutil o kaning kuan, kining kape. Oh my God! Lungit pa. Gago! What's up? Kumusta naman ang tanan? Kinsay nagplano diha nga mga Bisaya katulad nako nga musulod aning content creator. Ha? Kung musulod man gani mo, ayaw mo ulaw-ulaw kay kini gudere. May bao mo. Pabagaay ni dagway dere, pabagaay naong. What? Aron mong kabalo. Gago! Bagay ko'y napansin sa una nga utro po to, baguhan, parehas na ako. Mag-live, igo na niya iyon ang live. Mutago! Gago! Di mo pakita sa kamera. Nya, ang ihang mga content po, kaning mga koleksyon rapod ba, kaning basta, mga iya rapod na mga kopya-kopya rapod, anak. Mo na nga, kung musulod man gani mo diha, paningkamot mo nga kaning mailhan mo kay kanang papagaay yung dagway ba. Nya muhimo tag content kana jong kining walay kaprihas. Okay ra na kaning naay mga kaprihas, muhimo jud mo og kaning inyuhang sariling bersyon kanang dili kinopya nga na ba kay aron dali mo mapansin mo na insakto mo na mao po na akong ginahimo pod. Di tanawa ko artista na. What? Artista hilaw. Gago! Bitaw Sana all. basta mao na atong buhaton ha. Kining musulod pod mo sa kanang panlay sa kuan mga kaning content creator, kinahanglan pod nga mag-engage ta dito. Inyo ginang tuktokon. Ayo. Kaning pwede makipag-engage. Ano ba? Gago! Engage ka dito. Dili kay mo diretso ka kaning hapak sa dito sa katong blow nga nay nakabutang palo, hapak ko nimo to dito. Di na mao. Engage jud ta. Usa ta mo kaning kuan, tan-aw na to ilahang video. Mao nay tama nga proseso para di man ilagi ninyo lagi. Ingna kog bakakon. Basta kay mao na inyong buhata. Ug kinsa ba tong nagsugod na diha? Basta bitaon-taon tag kining nga video makatag ni siya tibuok yun kalibutan. Tibuok nga mga cellphone, kinsay na cellphone diha kay aron makabalo ba. Kay nay uban diha wala pa gyud. Kaning kulang pa sa kaning kaalam ba. Mo na timan-in ha ninyo ha. Kung gusto gid mo nga makabalo gyud. Palihog kuan na lang. I-share na lang ni nga video kay para ang uban murag makakuha na pud sila og idea og giunsa. Kay mao man gud nay husto gyud nga proseso para sa ato ang ikaaangat sa kuan diri sa sulod sa Facebook, diri sa cellphone, kining mga content creator. Basta mao nay kuan, mao nay tama jud. Ayaw mong tuuan ang uban nga sus pastilan hatakan ng followers wala na mauna
kuan man dai da kuno kining unsa na illegal. Yate ng simple na po de illegal ya. Illegal corruption kuno. Pero di na sa kuan kaning corruption na. Dili na gikan sa kuan na sa kuang baba nga istorya na. Dito ra po na sa tag-as nga mga content creator, ha? Basta timan-ig na ninyo kaning maghimo gyud ta content nga kaning atuag yung sariling bersyon, ha? Oh, mo lang to. Daghan salamat. Bye.